Maadong buntag mga higala si Dr. kagabi ini live gakisi-kisi gikan sa Palo-Palo paingon sa Morocco. Si Dr. kagabi ini sa doktor sa kahanginan. Kamong na kay internet diha. Live ko, live gakisi-kisi. So gani ang Sydney mayang buntag diha madam. Nagatan-aw na dayon, tan-aw sa kong kagwapo. Ha, kamo sa Facebook, live ko sa Facebook karon. So kung dili kay mo ka apas o dili mo ka gusto ninyo nga kuan, makita ninyo ang kaning akong broadcast, nagasugod na mi karon og live video man gala. Tapos i-upload lang ko namo karong gabi sa YouTube. So baski pag naghigda na mo, pwede ninyo ma-review ang akong show, kaning doktor sa kahanginan, maski unsang parasa kay magsugod nami og upload sa YouTube. Kay balo ba mo nga kinsay una nagamit og upload na term ang Bisaya, di ba? Na may upload nga saging. May muntag baygala. Ang atong topic karon medyo seryoso gyud kay pirmi gyud ko makatubang og pasyente na gala nga moingon nga sakit ilang likod, sakit ilang kilid, sakit ilang puson. Ang ilang i-complain pirmi UTI. Sa tinuod, napulo ka lalaki o napulo ka babae nga magsakit ang likod, magsakit ang puson, magsakit ang kilid, may ganig na isa nga UTI. Mao na statistics may gala. Mao na statistics. So, maglagot yung ko ng maminaw nga moingon dayon nga UTI siguro ni Dok niya tagaan ang bundakan dayon kog resulta sa urinalysis ba. Mo ni akong resulta sa urinalysis Dok niya kay most of the time normal man. Nya sa may ingon na ako ingon ko nga normal man na hala uli. Sugot ba day ka ana, ha? Mao na ni makalagot na higala kay gigasto na mo daan sa laboratory na dili mao. Dili siya mao nga procedure ba. Kay nag-una-una man mo. Ang giunahan ninyong kabayo ba. Unsaon na niya pagdagan, gibutang ninyo ang iyang karwahe dito sa tubang niya. Mao gina siya isa sa butang mahigala nga makadako sa inyong gasto. Kay bubut-buot naman mo katong laboratory. May isa na ko ka pasyente gahapon nga gusto na magpa-CT scan, Santa Cruz de Igos. Wala na bagyong musulti kung unsa iyang gibati. Basta ningon siya nga sakit akong tiyan Dok, magpa-CT scan ko. Santa usahay lagi ba, lami kayo makuha og kanang libro ganon nga ihapax now. Libro sa medical book ba? Medical book ihapak mo sa now. Unsa ka? Pataka naman yung ang imong problema nga tuwa man sa imong utok, nga ipa-CT scan nato na imong utok, imong dughan, imong tiyan. Wala mo kay balo may gala nga mosakit inyong tiyan tungod kay naay problema dito sa inyong utok. Wala mo kay balo na na masakit ang iyong tiyan nga na may nag-atake ng kasing-kasing ba. Na lang na. Nga dughan ng kasing-kasing niya tiyan ang imong gina-complain. Nga usawa na yung pagkabalo nga tiyan da ito. Na ay problema nga like for example, nawa mo kalibang 5 ka adlaw. Unsa may bation ninyo? Lipong, kasukaon, luya, bugat ulo, nya naaday na dito sa tiyan. Maulagi na siya. Ang importante, nga moduol gyud mo doktor kay wala gyud. There's no way makabalo mo kung asa gikan ang problema ninyo. Karon, ang akong diskusyon karon sakit sa likod. Unsa man ninyo pag-differentiate na dili UTI? Ang mga simptomas sa UTI, kaihion ka. Kaihion na, mag-ihi ka. Basi nakaihi na ka, kaihiyo na po ka. Ano ang UTI? Sakit, pangihi. Gagmay-gagmay ang pangihi. Kana sila mga simptomas, UTI na siya. Urinary tract infection. Infection na. Pero kung bato, dili si bato. Dili si senator bato. Kung bato ang kidney, na bato sa kidney, lahi ang sakit. Dili na siya ingon mag-ihi mo, magsakit mangihi,
magbahuman ang huwag pangihin nimo, mangihin na po ka, dili na siya mao ang sintomas mga manang. Ang sintomas nga naay bato sa kidney is sakit sa kilid. Unsay diferensya sa sakit sa kilid sa bato sa kidney or katong sa arthritis? Okay. Paminaw mo pagmaayo. Kung rheuma, ang in English sa rheuma is arthritis. Ay nang pangitag laing term. Yung lahi ba ng rheuma o arthritis? Santa Cruz de Igos, pareho ra in English na siya. Ang rheuma, arthritis na siya. Okay. Unsay diferensya sa sakit sa arthritis sa kaysa bato sa kidney or UTI. Then, sakit pa po ng imong kilid kung mag-UTI ka kung musaka na ang kagaw pa imong sa kidney. Okay? So, unsay diferensya? Ang diferensya may gala nga musakit ang imong likod kung arthritis kay sakit kong iliho. Kung bato, UTI, dili na siya sakit ilihok imong awak. Number 1. Number 2. Ang sakit sa UTI magkuan sanay ulbo-ulbo mag uylap-uylap mo na Bisaya. Pag uylap-uylap ang sakit sa UTI. Masakit ron, mawala. Pag-ihi mo, masakit ron, mawala. Ang arthritis no musakit na siya sa buntag lang. Kay balong mo tanaw, grilo ba ang arthritis. Mao na siya nga, pag abot ni mo udto, ba't may sakit? Kaya naskina ka maglihok-lihok. Sige, lihok-lihok. Pagkahapon, wala na po. Pagkagabi, bugnaw ng panahon, sakit na po. Mao na ang arthritis. Pero, daghan kayong mga sakit sa likod. Nga dili arthritis, dili UTI, dili bato sa kidney, kundi lain. Okay. Gallbladder stone. Musakit imong kuto-kuto, mudagan sa likod. Di mingon pagka kung sa man siya arthritis, UTI, pero wa man kakabalo kung sa gallbladder stone. Di mataka lang gyapon ka. Arthritis ka ni. Naman ko liver niya kay mo butuha. Nagnana na imong gallbladder. So, may diferensya nilang tulo. Gallbladder stone o cholecystitis, arthritis o UTI. Kung saan man yung pagkaibalo? Ang gallbladder stone, ang gallbladder stone, musakit pag human og kaon. Og tambok, gatas, dairy products, tanan, pati ice cream, pati pandesal, musakit imong kuto-kuto. Og modritso sa likod, pareho sa arthritis. Unsa diferensya sa peptic ulcer o sa gallbladder sa UTI sa rheuma? Laka, nagana no? Libugisyon mo lang kaya dok. Sa tinuod ay lisod magdoktor. Dili na siya makuha nimo sa isa ka setting mo bitaw nagsugod na mi og video karon YouTube para i-review, ibalik niyo, balik-balik ko ninyo tan-aw kay didto ninyo makita kung unsa pagdoktor. Unsa diferensya sa peptic ulcer o sa gallbladder? Ang peptic ulcer, pag sayo sa buntag mo sakit. Pag human og kaon sakit. Ora iya. Ang gallbladder mo sakit pag humag kaon og tambok o dairy products. Mo diretso sa likod. Ang arthritis mo sakit kung mulihok ka. Ang UTI mo sakit pag pangihi. Pag human og pangihi, magsigig pangihi o putol-putol ang ihi. Larex, siya rob di ninyo memorize na. Astig magkamo. Astig magkamo di. Pagdoktor na lang mo sa inyong sarili. Tuluan ta mo kung saan pagdoktor ba. Pero di kaya po kung saan di na ninyo makuha ba. Sige pag balik-balik na inyong YouTube hanggang YouTube yung tanawon ng gabi o ba sa buntag. Basket pa. Dili kaya po mo kuha. Ultimo gani mga nag-graduate nag-medicine, mga residente na sa ospital, mga doktor na sa ospital, naglibogation pa gani. Sa atong tulon ako ka pasyente ni aking simana mahigala. Ang ilang impression, appendicitis, paggunit na ko sa tiyan, dili ay,
Diverticulitis na. So man ang kabawa ng diverticulitis, Dok. Mo lagi. Eskwela sa. Dili lalim mga higala. Dili lalim nga mo adto lang mag laboratory. Magpa-examine. Unya ga-expect mo nga tagaan na magtambal atong laboratory. Unsa may bawaan nimo pag laboratory nga daghan man sa kalibo mang klaseng laboratory? Maglagot jud ko anang Dok, na kay laboratory, Dok. Saan na pala imong laboratory wa man ko kabalo sa imong sakit? Pag ingon niya ako, nangutana ko, unsa may sugod ani day? Nang, unsay nagsugod ani? Kansa ni nagsugod? Ha? Unsay mga karakteristik sa imong gigabit, gibati? Pagtanaw nako, sus, mali ang laboratory ba? Mali gyud, layo kayo. Ang iyang laboratory tuwa sa Cotabato, ang iyang sakit tuwa sa Manila. Sa man na pagkakuha be. Di, usually ilabay na ako ng laboratory ba ko sige. Ipusa na, iilo na siya, magamit pa. Mao na siya may gala. Mao na siya nga kadaghanan sa inyo ba? Pag ato ning doktor anaon ninyo siya. Ay di tagaan mo pinliver. Kapila na nga gallbladder stone, ha? Nanay dako kayong bato sa kidney. Tuwa. Tagaag pinliver. Di pagkawala sa epekto sa pinliver, wala sakit na po. Maulagi na siya mga manang na dili lalim mag doktor. Okay, napag-iisa pag yun may gala. Napag-iisa. Ha? Sakit imong tiyan. Unya nakita nga nakay fatty liver. Daghan kay ni ba? Perting daghan na ni ba? Ha? Nakay fatty liver. Ano di ay? Muhatag ba dag sakit sa kuto-kuto ang fatty liver? Dili man. Muhatag mo sakit ba day ang iyang puson kung namoy fatty liver? Dili man. Kung naamoy nag-atake mo kasing-kasing mo sakit ba day sa dughan ang fatty liver? Dili man. Kadaghang laboratory niyong himuong fatty liver ang examination sa ultrasound. Wala man na siya manghatag og symptoms. Ingon ko sa inyo may galan ni adto pa. Nagsugod pa atong 2004 ba nga ang fatty liver is secondary to liver cirrhosis. Reaksyon na siya sa lawas nato nga tabunan sa atong lawas ang katong nasunog nga portion sa atay. Bisan pag isa ka tarong tableta sa inyong kainuman na di na makuha ng fatty liver ba? Sa wala pa ng ultrasound, wala diagnosis ng fatty liver ba? Kung niya pag yun, kani pangkapangka ni pag-istorya ba? Karagahan sa mga diagnostic procedure karon mga gala, pangwarta na sa naghimo sa laboratory. Ngano man ka nga ipa-examine pa dito further na pag yung examination na kumukita ay fatty liver. Nga useless man gyapon to. It doesn't change the medication or the treatment. Wala yun. Unsa may ihatag sa inyong doktor kung ay fatty liver? Tagaan mo esensyali, Bodex. Sultian tang mga gala, ako'y doktor sa pinakadagkong kumpanya dito sa Davao. Libre ang tambal. So, there's no way nga mo stop ang mulmis sila pag-inom sa tambal. Painom man ako 5 katuig, paingon sa 10 katuig, way laktaw kay libre man. Ang fatty liver, naragyapon. Sa pasabutan na, tama ako sa akong physiology, pathophysiology na siya may gala. Gikan sa nasunog ang atay, reaction sa lawas nato nga tabunan na niya sa lawas nato ang fatty liver areas. Fatty liver, ang liver cirrhosis nga areas. Napagyud. Adi ko mahuman, ani ba? Magsige kog yaw-yaw, ani ba? Kay tinuod yun. Okay. Pa-blood chemistry mo. Nigawas taas imong cholesterol. The lipid profile. Ingon na yung doktor. Inuman eh. Statins na yun. Torvastatin, simvastatin. Okay, gihimo na po na siya may gala. Nagsugod atong 1986. 86 ha? 1986. Ni-believe man ko kay mo may studies nga pag naitaas imong cholesterol,
naa kay problema sa hypertension, naa kay problema nga na magbara ang imong utok sa stroke, magbara ang imong mga kaugatan sa tiil. Di ba? Mo man ginasulti sa inyong doktor, no, para mainomon mo og atorvastatin. Clarix na ba? Pag naamoy problema sa kidney, painomon gihapon mo mga statins. Karon katong mga kumpanya nga akong gidala, di na lang kay pangalan may gala kay ugma pa ta mahuman. Katong mga kumpanya nga libre ang tambal sa statins, simvastatin, atorvastatin, kanang mga statins, libre man sila. Gitagaan ako tambal may gala for 5 years. Kung sa may epekto. Number 1, daghan gihapon nga matay sa atake sa kasing-kasing. Number 2, daghan gihapon nga stroke. Sa ila katong mga empleyado sa kumpanya. Number 3, daghan na putol sa til sa diabetes. Number 4, useless sa kidney failure. Katong wala nga sakit, aning mga sakita, unsa ni tabo? Pag-undang nila sa tambal, saka ang kolesterol. Murag wala lang. Ngay uban nagainom og anti-cholesterol pila ka tuig. Mao ra gyapon ang level sa kolesterol nila. Ngano man? Kamo nga wala nag-eskwela og medicine, motuon na lang din mo sa doktor. Ang doktor kay daghan kaayong other purposes na siya lain niyang agenda. Muhatag siya. Tambakan mo tag napulo, tag 12 ka buok tabletas para lang nasa iba mapupan sa iyang agenda. Bahala na mag sa inyong hanaw ng agenda sa doktor. Pero sa tinuod mahingala, ang cholesterol very, very necessary sa function sa atong lawas. Dili ko musulti ani kung dili tinuod. Number 1, ang cholesterol is the only covering sa atong mga kaugatan. Ang kaugatan nato, mga nerves, gitabunan, gi-insulate sa cholesterol. Ang myelin sheath, muna pangalan sa cover sa atong mga nerves, ang myelin sheath is made of cholesterol. Ang atong utok covered by cholesterol. Ngano man, kaya mag-short circuit man ang mga ugatan dito, mga kaugatan, kung walay covering. So, the less nga covering sa cholesterol, ang inyong mga kaugatan, the more nga symptoms. Binhod ang kamot, binhod ang tiil, binhod ang naong, binhod ang lawas, muinit ang area nga walay covering sa cholesterol ang mga kaugatan. Dito sa utok no dito sa utok, good morning Father Malakaman, New York. Good morning ambot ug asa na karon. I can see your names on my Facebook, so good morning everybody all over the world. Ang atong utok may gala, pag walay covering ang mga kaugatan, ang mga nerves, maunay sugod sa amnesia, Alzheimer's. Kana siya ang finding sa Alzheimer's may gala, dili ni ako atik-atik dito sa Amerika, the highest number of people with Alzheimer's is in America, in the United States. Tingnan tanan sila gitagag statin since 1960. Ang pangalan sa statin sa una, clofibrate. Di ko kalimot ana may gala kay muna gidukdok sa akong doktor sa pag-eskwela ng sa University of Santo Tomas. Cholesterol kay sa una wala pa may studies. Sige, puro na lang man yun nga advertisement sa Pfizer, sa drug company. Sige, tagaan ng mga junkie, tagaan sa mga travel dire, conference dito, conference dire, para sa cholesterol. So, everybody was using anti-cholesterol. I-compare nimo ang Russia, ang Russia, dili maayo ang healthcare. Kabalo ko, ang akong mobile app is already there sa Russia. Na imong komentaryo dito ang Russia nga, kuan nga, in town, salamat sa imong mobile app. Kay kami, makahibalo nami. Kay dito may gala sa Russia, in town, makakita sila doktor ba? Isa pa katuig. Nasa sila sa syudad
Sila. Social medicine magyapon sila. Okay. Dito sa Russia, may kala, compared sa United States, mas daghan ang Alzheimer's. Kaya naman, dili man maka-afford ang mga Russians og anti-cholesterol. Sa Japan, Japan, compared sa Amerika, kinsa say daghang Alzheimer's, Amerika gyapon. Ibutang nato sa India. Dili ko maistoryaan kung wa ko yung knowledge ani Manila. Kay ang akong exposure all over the world naman tungod sa akong mobile app. Sa India Manila, di man sila ka-afford og statins kay mahal kayo. Murag sweldo man sa isa ka adlaw isa ka tabletas. Asay daghan Alzheimer's sa Amerika o sa India. Sus! 3 times ang kadaghan sa Alzheimer's sa Amerika kay nagainom og anti-cholesterol kay sa India dili sila ka-afford. All over the world makita gyud nga ang anti-cholesterol is bad to the people. Nganong sige pa manggihapo og reseta ang mga doktor? Na sila laing nga dyan. Tumuadto mo sa akong clinic, time. Tumuadto mo sa akong clinic, magpakita mo lipid profile, mayroon din ko kalinti na nang, iilo na imong lipid profile na, wala, useless na. Dili ko naghatag. Ako nga sa 66 ng edad, akong misis nga sa 68 ng edad, wala ang nag-anti-cholesterol. Wala yun. Ako pang kinsa pa ng doktor na yung mga makigdali sa ako, sige, live, diri sa kuan, diri sa estasyon. Makig-discuss ko sa iya. Di ka na sa biochemistry, paingon sa physiology, paingon sa pathophysiology, paingon sa mga sakit ng Alzheimer's. Daghan kay kong mga classmate karon nga naa sa Facebook may gala, Dr. Dedo Lasalis, good morning. They can attest to it. Kay daghan kay mga classmates sa Amerika na di na mo gamit o cholesterol. Maingon mo nga, ikaw lagi istorya na rin. Uban doktor dili, sige kaya pugatag. Kaya lagi yung madismaya dyan ko ana ba nga. Musaka ng creatinine ba? 800, 1,000, tagaan pa kaya po statin, anti-cholesterol. What's your purpose? What's ba na ang anti-cholesterol pa sa kidney failure? It doesn't help. Kaya nga no, ang glomerulus has no cholesterol. Santa Cruz Digos. Uy, kamo mga doktor, di ba ba mo nga dili kasulod ang cholesterol dito sa glomerulus? Saan niya pagsulod yan nga na may renal vascular barrier? Dili kasulod ang cholesterol dito. So if you're thinking nga makatabang ang statin sa kidney failure, kalinti oy. Kalinti. Wala na siya. Sa tinuod, ang anti-cholesterol sa naay kidney failure aggravates the function of the kidney. Ay, Santa Cruz Digos, ambot na lang nga ano man in town ni Anao Manila. Usay ba? Madismaya lang okay kung dato pa ko, maantog yun ko sa FDA ba? Dili FDA Marika, WHO yun. Tubangon ako sila dito. What makes you think na ang anti-statins yan help? Si Dr. Kagapin, si Dr. sa kanin. Usay may galabang, kaingon ko nga, diri ko sa radyo masuko. Usay kana manggong, akong pag-istorya sa inyo, gibutang na ako akong sarili sa inyong kamo, kay balo, ako kay balo, di, sutiyan na ko tinuod. Unsa man po'y mawala sa ako kung istorya ko sa tinuod sa inyo. Wala mawala gyud. Muna akong gibutang ko sa akong dughan may gala nga panahon cellphone, putol nimo. Kuha siguro ang sounding, kuha ang sound sa kuan kay disturbing kay. Bago ning among cellphone may gala, so pwede na mo manawag sa cellphone kay amo yung gigamit ang kalaan. Yung cellphone mo nang tingog sa manawag. 0915 ang cellphone 0915
0915-483-1315. Ay lang mo kadismaya kung di mo kasulod kay tinuod, pertig yung daghan ng manawag, pertig pong daghan ng text. So, kung ang gusto gyud mo makikistorya sa ako o pwede mangutana mo, muadto mo sa akong Google akong mobile app. Kay dito naagi dito'y portion nga second opinion, number 1, napoy portal nga para question and answer. So, aron matubag dadayon mo kay dito katubang ko ana may gala kada gabi. Nagtanaw ko sa kanang nag-adto sa mobile app. Kay tibok kalibutan man to dito maka-question. Tibuok pod kalibutan ang maka-upload sa ilang mga laboratory, X-ray, CT scan dito ma-upload ninyo. Ma-review dahil na ako nga naunsa man yung tamba, anong operahan man siya nga may problema ani. Ano na siya may galang advantage sa mobile app. Libre ko na siya i-download ninyo ba. Adto mo sa Google Play, may taang medical mobile app. Tapos na dito Diagnose Yourself by Edward R. Kagapi, MD. I-download ninyo. Kung kano sa alam mo magkinanglan, diha lang mo magbayad. Pero kung dili ninyo gamiton, basta ready lang for emergency, na dito sa inyong cellphone dayon. Okay? So, ang among number, 0915-483-1315. Cellphone. Hello? Hello, cellphone. Maing buntag. O, say ato day. Dili na maayo doy. Pagkuan na siya, ma-dependent na siya sa dugos, tamis na iyang panglasa. So di na siya mainom og gatas sa nanay. Di na siya ganahan kay di man tamis ang di na maayo na ang dugos dito para sa baby. Okay, ayaw na siya. Kay mangita na siya tamis nga gatas ba. Okay, may mutag. Daghan lagi mo kay mga one of these days siguro discuss ko sa inyo inyong mga tuo-tuo ba, mga wala-wala, mga tuo-tuo. Sus! Basta nang mutuo mo nga musud ang hangin sa electric pan, Santa Cruz Digos kabaga sa tiyan, no? 5 kalayas man ng tiyan. Kung saan pagsulod sa hangin dito sa tiyan kung buturan mo, ay Santa Cruz. Abot ko kung isa ka oras masarado anang tiyan ba. Masama pagsulod sa hangin nito. Nga mabugnawan sa ibabaw. Di nabugnaw sa ilalong ba? Init na. Hay. Masagi lang. Okay, abot po tag pila ka tuig dili nga mag-discuss ana. 0905-476. Hello, good morning, landline. Yes? Naunsa na siya? Morning. Oh. With contrast lang, with contrast. Ganyan nun talaga ang SOP nang kay basig daot ng function sa imong kidney. Kailangan ng creatinine. Ayun, pwede ka ma-CT scan kung normal. Kung hindi ka pwede mag-CT scan. No problem. Kasi ang sa tingin ko, kung hindi siya refractory sa mga medication ng imong hypertension, meaning, nailaing problema. Oho. Wala yung relasyon sa imong high blood na? Wala. Maski agaw ko, dili na. Layo na kayong parenti, anak. Okay? Sige. Nandito. Pero baka hindi ko na kayo makita sa dami ng pasyente manang. Oo. Kaya nga
Oh, maaga talaga kayo magpunta ng clinic para hindi kayo matangkong doon sa kahihintay ba? O mga, pwede, mga 7 para mauna ng listahan ba? Oo. Wala, kasi mag-opera ako sa Samal Manang. Monday siguro, Monday. Ah, oh. Sige, okay. Ano man? Ay, na. Oh, wala lang ko di lang ko mag-graduate. Oh, sige. Kamong naa sa Facebook, ibutang inyong, kung gawas man inyong mga pangalan dito sa Facebook, place where you are from. Kamong labaw na gano'n mo sa international areas. Cellphone. Cellphone? Yes, say ato, miss. Ah, ah. Nay, forever na siya na. Mura ng vaccine nga forever more. Oo. Kay protect. Oo. Ana gina siya. Basta mahal gani. Mercedes-Benz na siya. Mo na siya ang kaproblemahan. Oh, pero 5 years to. 5 years man lang man to nang. Kanong bagong Newmo 23. Oh, forever na. Oh, forevermore. Makanta na kag forevermore. Sige, okay, mga buntag. Naga-echo ko landline. Hello, landline. Yes, unsay ato manang. Hmm. Hmm. Terminal. Hmm. Dili. Mali. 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 Ah. Hmm. Hmm. Peniliver lang yun lang kay ang importante na nagbungbahan yun ang imong sinuses. Mefenamic lang, pwede nang mefenamic. Oh. Wala man kay basta di lang nimo permihon maski once in a while lang. Oh, usually gyud lang akong ginahatag pa nga nasal spray kay di man makuha na sa tabletas. Magbalik-balik man siya, daghang prevention nga dili siya mabalik para hindi mo maligo o bugnaw. Nga naman ang importante. Sige, may butag. Good morning USA, good morning good evening DI USA, good evening Australia, good evening Saudi. Gabi ba kadlawon mo siguro ron. Good morning. Hello cellphone. Hello cellphone. Yes, unsay ato miss? Morning. Mm. Yeah, nya. Dili na makaya na nang kay 8.8 na imong hemoglobin. Unsa man ka Katoliko, Sabadista, Jehovah's Witness? Magpa-transfuse ka, magpadugang kag dugo na. Dili hatag yung kag dugo nang pa-transfuse ka. Wa kay problema sa kidney nang? Wa kay problema sa kidney nimo? Magpa-examine jud ka. Magpa-examine ka kay nganong mubok kay ng imong hemoglobin, daghang kay rason ana magbaba. Isa na siya sa kidney failure o kanang chronic bleeding sa puerto, sa matris. Okay? Dili na siya musaka nang kay mubo na kay imong hemoglobin. Ingon lang gyud ka magpadugang og dugo. Dili gihapon.
dili kaya basi pag siguro isa ka drum na imong ferrous sulfate imong inomon di na siya kaabot sa normal ba. Okay? Sige. Okay, may batag 0905-476-1112, 80-year-old, male, inom tamsulusin, tuig na karon ang ihi murag naa may dugo unsay buhaton. Salamat. Ultrasound of the KUB nung magpa-ultrasound ka sa imong prostate, KUB prostate plus magpa-examine kag dugo nga PSA. Ha? Prostatic serum assay, PSA. P as in people, S as in Solomon, A as in Apple. PSA 0923-692-1724-61 baby, babae, mas taas creatinine 295, dup unsay tambal ani ug unsay bawal. Salamat. Walay tambal ang taas nga creatinine. Daghan ang maka-prevent nga musaka siya. Number 1 is dili mag-exercise. Walay exercise kung nagasaka ang imong creatinine. Muka o kag high protein diet, karne, itlog, tanan na sila. Kadaghanan aning mga pagkauna ginadili sa inyong doktor, which is wrong. Kay ang kidney can survive, ha? Makabalik og ayo kung tagaan siya sa iyang gross materialis nga maghimog halubak. O kasabot mo. So, nagpasabot nga mukaon gyud mo karne, high protein kay kana na gyud ang makapatubo sa mga batan-on ninyo nga cell sa kidney. Take it from me, daghan ako mga pasyente nga paingon na sa dialysis, na ganit uban na dialysis na. Napaundang na ako, tungod lang itagaan ako sila ordinaryo nga karne, kaunang mo karne. Kasabot, ambot. Wala na siya tabletas nang, wala na siya injection, wala na siya mga unsapay buhaton diha. Kundili high protein diet, walay exercise, regular nga pagkatulog, walay dili magproblema. Kay ultimong problema musaka sa creatinine. Take it from me, kay daghan kay kung pasyente makita nga magproblema gani sa iyang panimalay, musaka ang creatinine. Magproblema gani sa iyang negosyo, musaka ang creatinine. Daghan.